Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip Karen. Abing, Bye, She! Aray! oh, Imo mo kong gisikaran, Sheila! Ha? Aray, nga naman to! Wa man ko mahilabot ni mo. Wala tingali ni mo tuyo pero naigo gid si mong sapatos. Sakit kaayo. Sorry. Okay ra. Sure sa tinuon ko nga wala ni mo tuyo Gano na? Ha? Wala te. Sige, ato na ko. ay, wait today, shit. May sulti ko na mo. Oh, naray mong milk tea o cupcake. 175 tanan. Si Jed man ang mo bayad. Kunya, dilakaw man to. Napanso na ra ba ni? Ako na mo bayad, uy. So, imo gyud gituyo nga moapas nako para biyaan si Karen? Someday. Bahala na siya. Si bayad na to. Luuya. Ngano bitaw, iyan na sa kang gibiduangan? Nakabantay day ka? Ay, klaro ato nga. Layo ra kaniya. Kung ganong imo sa kuno siyang sikaran, bi. Mas katuan pa nga. Siya'y manikad. Abi na kong nausab na siya. Heh. Ha, sige na, uy. Balik ka na to dito. Nana akong gibuk. Ah, okay. Amping. Grabe gid kaayo ka. Imo gid kong gibiyaan. May gani kinagdara kog wallet. Wa gid ka magbilin og pangbayad. Ay. So, ang samay akong buhaton. Wa. Okay. Wait sa. Hmm? Unsa ni mo gisulti ni Sheila? Ni ba nga musulti ko nimo? Di ra. Na-curious ra ko. Focus sa imong trabaho, okay? Okay. Animal. Magdili kitali mautotong tawhanan ha. Pero, sakra man unya. Determinado na ko. Gamiton tika para magka-close mi ni Carlo. Over the course of the 20th century, the forest cover of the Philippines dropped from 70% down to 20%. In total, 46 species are endangered, and 4 have been eradicated completely. Only 3.2% of total rainforest is left. Based on an analysis of land use pattern, maps, and a roadmap, an estimated 9.8 million acres of forest were lost. Illegal logging occurs and intensifies flood damage in some areas. Gawa sa kay responsable sa mga tao sa pag-dispose sa mga basura. Number 1 culprit gud ang deforestation. Ang pagkaupaw gid sa mga bukid mo ay number 1 nga hinungdan sa mga baha. Ay, paita. Maon naman yun na, inday gwapa. Wa naman tayo mahimo, ana. Doon na manggudti. Ha? Kung ang mga taga-bukid makamaulang manalipod sa ilang mga yuta o dili ni ibaligya sa mga negosyante, ma-preserve pa yagid ang mga bukid. Pero pila naman rin nun ka mga bukid ang wapay gitukod, be, nga mga subdivision, inday gwapa. Ug kung dili man subdivision, minahan. At least, katong wa pang mahilabti nga mga bukid, kinahanglan gyud nga mapanalipdan to. Nonya, be, kay kadaghanan sa mga taga-bukid, wa may mga kwarta. Ug gusto sab nga mobalhin sa syudad. Mao na nga, lisod yun masanta ang pagkaupaw sa mga bukid. Kinahanglan nga ma-educate ang mga taga-bukid, te. Makigsabot ko sa akong mga giapilan nga mga environmental organizations nga mag-conduct og seminar sa mga taga-bukid. Sa ato ba ka nang mag-istorya mo? Di gid mo maghiskot ni Carlo?
Maghisgot man usahay. Usahay ra? Ay, abot sad bitawan ng babayhana, oy. Murag, wa may laing soul na iyang utok, kana ramang yung environment. Da. Environment. Sundag litek, da. Nagawat, no? Maulagi, uy. Ako gid gani na paningkamutan nga. Mubalik ra ni Carlo ang musturya. Ay, mubalik man gid gapon sa environment. Da, environment. Ti. Oh, saman. Karoon lang sa ninasud sa kong nauna ba? Saman. Si Sheila ba? Oh, nga naman dahil si Sheila. Tawagid ka na siya? Di ka na siya inkantada? Ha? Di ka, ti? Yabag ka gini mo ng Jiday. Ay, pagkahanggaw. Sabi na kung unsa. Nakaw na una sa biyong kaana sa. Tama sila ba? Ikaw sugonit tingolit, ti? Oh? Utros ang inkantada? Tumasa. Ay, natumasa. Yabag ka gini mo dong ay. Oy, Inday Gwapa. Kumusta man ninyong pagbisita sa mga barangay, Inday Gwapa? Okay naman, te. Nakasabot naman sila mga tao sa mong buti pasabot. Ang pangutana, kung doon nang na mga negosyante nga kakasyudad nga muhaylo nila kwarta, di ba kasad sila mada? Maugi na dili na to matubag, te. Pero magampo lang taog, manghinaot nga dili lang unta sila madani sa kwarta. Mauna di ha? Iapilo niya na si mong pagampo, te, ha? Ha? Ay, uy! Ako nang iapil, day Gwapa. Ay, Lord, oy. Sige, bayagid ko gampo ni mo. Bisan may pagkamaldita ko. O may pagkamarites. Pero, sukad masukad, Lord. Wa man gyud ko kaampo ni mo bahin sa gihangyo ni Sheila, uy. Pero kay nihangyo man siya nako, Lord. Mao nga ako na lang ning iapil karon. Maintag di lang mahaylo sa sapi ang mga taga-bukid nga may mga yuta. Ako'y bahala sa snacks niya. Playboy kining tawanan. Happy tinang papayag sa ilang department. Giflirt ang yun. Ang saan ka na ko siya pag-hook, no? Mutunghan nila ba si Carlos Lunes? Come on, brain. Paghuna-huna na kung say angay na mong puhaton. Paghuna-huna na. Kung sa kay gimmick aning babayhana ay nagkabantay ko nga nagdikay siya nako. May sawayan, may. Hi, Queen. Oh. Busy lagi ka? Dali ba gud angay lang? Break sa panagsa. Di ba ikaw ni nag-ingon nga mo focus ko sa kong trabaho? Oo, pero wala magpasabot nga di lang siya kamukhaon. Nikaon ko. Nagbaon ra ko. Oh? Kamao sa di ka na? Why not? Abi na kog sa mga poor na. Pobre gid bitaw ko. Nanarbaho ra gud ko. Sige na, dili na ako maka-entertain nimo. Tiwason pa din ako kung gitrabaho. Okay. Jed, wait. Oh, yes? Are you free tomorrow? Oh, wa ko mag-expect na lonely di kayo ang inyong life. Now you know. Ngayon di mo ka go out with friends? Kumusta naman itong mga friends sa college? Ambot, asa na to sila? Ha? Wa kay kontak bisan usan nila? Daggan na to nilang magsunod-sunod di mo? Wa gyud bisan usa. How about Yana? Di ba si ay pinaka-close ni mo? Last na ko nahibawaan. Tuwa na siya sa States.
How about mga office mates na to? Wa ba kayo na-close bisan usa? Wa pa. Oh. Blessing day nga ni trabaho na ko. Blessing good. Okay. Pwede friends na lang ta forever? Sure. Promise? Mhm. Okay. So, So what? pwede ba kita na lang? Ah. Oh. Single man ka. Single man sit ko. Kita na lang. Okay? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!